kay pangita lagi tayo sa. Di. So, Klaro. tagay nang tawag ng kuan kanang Ginoo di ba? Tagay og sitas ba? Tagay og sitas sa kanang Ginoo din na dili na ang Dios. Kay imo ha mo ginang i-deny. Sige daw. Kaya daw ko. Palihog ko. Ha, tagaay kog sitas nga kanang Ginoo nagisgutan sa Bagong Testamento dili na ang Dios. Sige. Naa wala. Perminti na gid mo ana ba? Kaupat na mo sulod sa programa, mo di mo preparado. Sige daw be. Di Ayaw lagi to isa ninyo ang di wala kamo ang ito is. Kamo ang ito is kanang Ginoo nga naa sa Bagong Testamento, ingon makadili na Dios. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga kanang Ginoo nga dili na ang Dios. Sige be. Sige. Unsang sitas na? Unsa man? Bago pa lang iko nangutana, pabungol-bungol ka. Bungol na ko gipangita. Ayaw ba? Kay nga naman kadagulahon ang sita ko ba nga makalusot ka di ta kapalutson nila. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga kanang Ginoo nagisgutan sa San Lucas 1:43 kanang word nga Ginoo dili na mao ang Dios. Sige be sitas. Question. Nga si Ginoong Hesus dili ba? Anak dili magud establish na magud nato ay ayaw ko ilihis-lihis ba? Ayaw ko ilihis-lihis. Na-establish na nato ang tawag anang facts sa kanang San Lucas 1:43 supak ka nga Dios na yung kataginoo ra. Dili ba? Ayaw ibsot, ayaw tawag anang likay. Ayaw likay. Gi-establish nato ang San Lucas 1:43 nga inahan sa Ginoo. Diba? Inahan sa Ginoo. Karon imuhang basahon karon sa Biblia, kapitulo bersikulo nga kanang Ginoo nga gisgutan sa Bagong Testamento dili na ang Dios. Inyo man nang i-deny. Sige be. Tagay kog sitas. Igo, tagain ako og sitas migo. Daghan kay mo ka-assignment sa kuha ba. Sige be. Tagay kog sitas migo. Nga kanang Ginoo nga naa dinha dili na mao ang tawag ining kuan, dili na mao ang Dios. Sige be. Nya di lang kay kanang simpleng Ginoo nang naa sa San Lucas kay refer na kang Hesus nga Ginoo sa mga Ginoo. Sige be. Unsang sitas nga di kanang Ginoo din na dili na mao ang Dios. Palihog. Dire. Sige daw. Kaday lang makapabot ka. Nakoy bersikulo. Mura magtawag anang kuan nga mura unsa man na kabisado jud ka ana o dili kay mura og kanang kaupat na man ni sulod sa kuha ba kadaghan na mo assignment sa kuha daghan na kay mo assignment direktahan akong tubag ay nakong pahulat pa direktahan akong tubag unsang sitas na imposible man nagwa nimo na may memorize na sige po ko dingon nga na-memorize na ko ingon ba ko feeling know it all. Mr. Know it all. The fact na nagbarog ka, the fact na ni supa ka, kabalo ka sa mga argumento o mga ebidensyang imong gamiton. So nagpresume ko karon nakabalo ka. So ayaw ko tawag anang tagaig alibay nga memorize ba din nako na nagingon ba di ko. Biniltuldo man ang klaseng argumento. Mauwa mo sa inyong mga membro ana. Mauwa mo ana. Sige. Naay mabasa wala? Tuk-anin na lang ko. Naa ba kay mabasa nga kanang Ginoo nga naa din na sa New Testament dili na mo ang Dios? Nya capital letter G pag yun na dili na small letter G. Bantayin na. Capital letter G na. So alang sa mga membro nga kauban ni Añedes, kauban na silang Añedes. Alang sa mga membro ani lima kat ang Ginoo sa 1 Corintios dili na ang Dios. Delikado. Mauwaw mo ana. Gamit ra ba mo Biblia? Sige be. Tagay ko, basin na kay mabasa letra por letra be. Sige be, tagay ko. Pero di jud madinay. Ya. Asang sitas. Wajoy bisikulo nga. Wajoy bisikulo nga gituboy. Dili ba gituboy na gani kay nahimo ng inahan. Samtaon. Mabit na patawag bulahan. Unsa man tawag mo?
Ang Diyos mismo, di ba? Dili ang Diyos Biblia. di boy. Ang Tao Diyos pa lang mismo, tuboy-tuboy una kamo mismo lang ang direct in mo Amerika. insulting. Ano man? Kamo rin. No, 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 no. No, no, dili, dili, ay. Ang Kamo rin. nakasulat sa Biblia, Walay kamatayan ang walay sundon. Wa pa niya magitubag. walay sitas Isang sita sa ng Biblia. Diyos. Dili, dili. Ikaw Ikaw may ninyo sitas ron. Biblia. Asa man ang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, nga kanang Walay. Ginoo nga nakasulat din na. Dito baga lang ko. Kunan Diyos. Tubaga kumigo, tubaga Ningon si kumigo. Unsang sita Ninyo sa si Biblia, Maria. kapitulo, bersikulo, nga kanang Ginoo nga naa din na dili na mao ang tawag ining Dios. Sige be, tagay ko. Niingon na bitaw ko nimo nga si Jesus na ang Sitas Ginoo. ba, sitas. Unsang sita sa Biblia, kanino man ang gidinay nga kanang word nga Ginoo din na dili na Dios. Kay Ginoo ra. So unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga kanang Ginoo nga nagisgutan na dili na mo ang Dios. Kaya ako'y basahon nga mao nang Dios. Sumala sa nakasulat. Be. Basi na ada kayo sita sa mabasa. Nagaya ko sa Biblia, ay nang dagan-dagani pa kay. Daghan na kay kag tawag anang palusot. Daghan kay. Ano? Tagay ko. Ako na palusot. Ikaw Nagpalusot mo na juga kay daghan Kaya? kag mga gitubag ba nga ikaw ra po'y naigo sa imong tawag ining tubag. ni anak inahan ni Jesus pagkatawanon. Migo. Wa Di jud ay ko kunya na wa sige jud. mo ipsot ka ba? Tagay kog sita sa Biblia, Diyos. kapitulo, bersikulo, migo. Tagay kog sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga kanang giingong Ginoo din na kanang inahan sa akong Ginoo. Kanang word nga Ginoo ba dili na Dios. Sige, unsang sitas? Klaro na kay si Jesus na. Unsa may tagtan-aw nimo si Jesus day? Dili bawa ko nang mutanag kinsa na. Ang akong pangutana ba kanang word na Ginoo ba? Ano wala man nagibutang inahan ni Jesus nganong Ginoo magigibutang? Wala akong punto ba? So buti pa sa ang pagkainahan Wa ko sa lagi Virgin Maria, dili lang kay inahan sa Jesus lang kundi inahan sa Ginoo. Nya sumala sa biblical tawag ining Inahan. terms na ginagamit kanang word na Ginoo, Dios ta dili. Ang inyong taibutang. Ang inyong taibutang inahan sa Ayaw, Ginoo. di tagay kog sita sa lagi sa Biblia katong giingon nimo ba kanang Ginoo dili na mo ang Dios. Bugo lagi kayo ng pagtulunan. Dili Nga ang ikaw Diyos lagi ang may nagbinugo inahan. karon, di ba? Ikaw ang nagbinugo karon gigipangutana ka di ka katubag. Unsang sita sa Biblia Wala kapitulo lagi. bersikulo nga kanang Ginoo nga gisgutan din na dili na ang Dios. Klaro kayo migo. Dili inahan sa Dios. Klaro ka diha. Dili Ginoo Inahan kanang ni gibutan. Jesus. Usa man ang word na Ginoo. Tantamount na sa word na God. Ayun yun. Delikado. Wala Delikado. O gani lagi ingon man ka nga dili na Dios na unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga kanang giingon din na nga gitawag og Ginoo dili na Dios. Sitas. Ngano may ingon mo ko nga. Tingog. Ngano may ingon mo ko nga si Jesus dili Dios. Ngano may ingon mo ko Di nga ba si kanang Jesus Ginoo dili ba? Dios. Kanang inahan sa Ginoo ba? Di ba kanang inahan sa Ginoo ba? Kung unsay nakasulat diha. Dili ba? Lagi. Kung sa may Kung unsay nakasulat, ingon man kanang Ginoo din na dili na Dios. Ang akong pangutana, kinsa nag-ingon nimo or unsang sita sa Biblia kanang Ginoo din na dili na Dios? Wa jud ko ningon ana. Bag-or ga Oy. Wa Gwapo ko ni mo question ang lagi. video ba? Gwapo ni mo ang video. Maguningon anak, gingon na kagani na dili na mo ang Dios. Yaga mo nang imo. Okay, sige. Sige, paundanan ta ka kay wa magyud kay tawag anang mabasa. Uyon ka nga kanang Ginoo nga gisgutan ni na refer na kang Kristo. Sa ako pang ikasulti, wa ko ni question. Uyon ka ba nga kanang Ginoo nga Yes. gisgutan ni na nga mao na ang Kristo? Wa ko ni question ana. Ang akong question. Wala ka ni question ni uyon ka. Wala gani ko ni question. So ni uyon lagi ka. Wala gani question. So ni uyon lagi ka. Wala ka ni question ni uyon na ka. So kini uyon naman ka, so uyon ka nagkaroon nga ang mahal nga birin inahan sa Dios ika nang Ginoo din na ang Dios mo na.